guys. What's up, mananap? Nami diroron sa dapo. Managbo me. Tunog boys. Amo gumigi tabang naog kay lisod-lisod mo mo agyanan. What's up, mananap? Toroy. What's up, mananap? Lisod-lisod gini mo agyanan mananap. Alright, madami karon sa Dapo Beach. Alright. Gabulad og init, murag mga pariner, katuod og mga puti, katuod og mga puti. Hi vlog, welcome to my guys. Alright. Shout out to Black Open. Summer feels. Sige, shout out mo sa inyong mga kuan dia, ni Lalang og ni kuan ni Joy og ni Well, kisa to Well? Shout out kay Joy. Hello Joy. Si Nikki, ya pila si Nikki, uy, si Nikki ba? Day. Si Lalang ba? Lalang Nikki. Hi Nick. Hello. Atong i-upload niya. Nabi dire sa Lalang. Lalang. Wala pimi na may. Nagbo ra mi eh. Oh, nalagbo na may. Well, ikaw gito ni Well. Unsa man mo Well? John. Wala katugunan si Dodo. Wala love life. Ay, daghan na tani. Alright. Wala ka diha. Sinugan? Ay, hala, sakspad. Ay, hey. Magtakin-takin, ano yung 45 rin. Arsap. Ardap. Armis na po na po. Hi guys. Dapat sa mga bahay na puta na naglinga, panipisilin, pero sa kinadalaginga. Hey! Inday! Kiat mo do. Oh, di siya tabag bunlay ron. Kay init king panahon, ligo sa tagdagat. Oh, ligo po pa nagsapor. Ligo. Oh. Oh, dire sa pikas na side. Sa pikas na side po. Kita rato sa pikas na side. Dagan din sila dito. Inanay kasi mo lang mong dagat diri, inanay ganin dot. Oh. Awa, lupig pa aquarium. Pagkatinaw. A few moments later. Wala sa mga galutaw. Asa David? Brad, gusto na galutaw, Brad. David. Hala. Usa ka. Wala ko yawa. Yawa isda. Wa may sinig lubo. Guys, paulit kami. Alright. Padulong na mi uli, wana. Nangabusog, lugos na kaangat. Guys, kinala Tagalog diri guys, kiinit kay guys. Di na matabang guys. Inita sa panahon guys ay. Di na matabang among mga kauban na naghukas ra pero di matabang guys ay. Init kayo. Ano guys, man mong mga amigo. Ini siya. Pero kani siya din siya madlock na itom guys, kay dark mode ko siya guys. Muna siya, bakal mo guys, bakal mo itom. Asa man ang puti guys? Ano ang puti guys? Hindi makita guys. Asa ang itom guys?
Adarang itom guys. Naka-dark mode na siya guys. Oh, behind the scene. Okay ah. Oh, uy, sa dungan mo. Okay, sige ah. Alright. 1, 2, 3, go! Oh, wala siya mga behind the scene.